Subsob pa nga spiritual o stress debriefing ang gihimo karon sa kapulisan sa Dakban sa Talisay. Kinaron na kalikayan nga may tabo pag-usab ang gidangatan sa ilang kanhi kauban nga nipatay siyang hinigugma una nagpusil siyang kaugalingon. Ang report ni Faye Marie Dumabok. Halos kada buntag nga giduaw sa mga pastor ug pari ang Talisay City Police Station ug ang tulo ka mga police community precinct sa syudad. Ilang gihimo ang spiritual upliftment ug paghatag og gigayon nga makayagyag sa ilang mga kahingawa ug problema ang mga pulis. Usa si Pastor Romil Maccabi sa nitabang sa mga pulis sa maong aspeto. Iyang gitugan nga bisan unsa pa kaisog ug ligdo ang usa ka tawo, mapuno usab kini sa kaniyang problema. Because there are aspects sa atong life labi na sa emotional. Dili na to usay ma-share sa bantaw. Religious sector are very much happy to impart the word of God kay mao gini maka-change sa tawo man and mao sa ni makatabang. Ang maong kalihukan gipahingusgan usab sa ubang police stations lukop rehiyon ilabi na sa probinsya sa Subo. Matod sa Deputy Director for Operations sa Cebu Provincial Police Office nga gihimo usab kini isip kabahin sa ilang internal cleansing. It is a pattern or channel to boost the morale of our people as lessons learned nga natay kauban sa trabaho nga so sad kaayo but mo na ang atong gitagaan gyud og another attention. Uban ni Rinanti Quiñones. Ako si Faye Marie Dumabok. Balitang Bisdak.